Mga kapuso, karong buntaga sabay tang makisayod sa nahimong agri-journey sa usa ka Cagayanon nga bag-uhay lang giila nga 2022 Taranaki Dairy Manager sa nasod, New Zealand. Atong makauban karon si Nick Jose Bisinga. Hello Nick, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV na makita sa Tibok Mindanao. Kamusta ka diya sa nasod, New Zealand? Kuya, thank you kuya sa opportunity pod nga inyo kong gi-air the recent show. And hello pod, good morning sa mga kapuso nato sa Tibok Mindanao sa tanang mga tagapagpaminaw ug nagtan-aw sa atong everyday breakfast show. So, maayong buntag sa inyong tanan. Nick, wala pa madugay no, giila ka diha sa New Zealand isip 2022 Taranaki Dairy Manager. Unsa ba kini nga award ug unsa ang criteria ug imong gihimo nga nakuha nimo kini? So, ang Dairy Manager of the Year sa New Zealand nga award kuya is selection ni siya per region. So, sa Taranaki nga region mo siyang gitawag nga Taranaki Dairy Manager of the Year. Nag-open siya nga competition for all dairy managers nga gatrabaho sa farm. So, ilang pagpili ani kuya is there will be a set of people nga mo appeal, like mostly sa Tibok region. Dayon, it will be cut into a top 5, which is luckily nakasulod pug ko. And after the top 5 kuya, there will be an awards dinner, sort of like a formal attire event. Kung dara na nila itanghal or ignon ang kinsaang title holder for the Dairy Manager of the Year. Ang basis nila para madaog nimo ning award is to know how much you know about the farm that you are operating. So basically magsugod ni siya sa system ninyo sa pagbahog ninyo sa baka, unsa nga mga klase nga pagkaon ninyong ginabahog, unsa inyong sistema when it comes to health sa mga baka, so kung magkasakit, mga piang ang baka, unsa inyo ang first aid procedure for those cows, like tanan health and safety, environment and sustainability portion, productivity, business side which is the financials, kung unsa mo ka efficient and accurate sa inyong mga input sa farm. Aside po ani, nga criteria is your personal life, like how you are driven to actually, do farming and be able to scale yourself up to go up the ladder from being a farm assistant to a manager level. Truly hard work pays off yun, Nick, no? Pero background sa tagamay, Nick, sanglit gikan yun ka diri sa Cagayan de Oro ug nagmalampuson diha sa New Zealand karon. Pero paunsa ba ka nagsugod ani nga pangandoy nimo nga mosulod aning kinabuhi sa agribusiness? So, ang nag-influence yun sa ako, which is ginaingon po na ako sa tanan tao, is ang akong papa, si Tutsi. Nagsugod siya trabaho sa mga kumpanya nga involved siya sa agriculture, pero naa siya sa business side. Nagsugod siya sa seeds, nagsugod siya sa fertilizer, import and export from different countries. And darin ako nakita kong self na I want to be involved in this kind of operation. And so I wanted to study agriculture in my university sa Xavier. And after that, I just told myself na I would get into agribusiness. And then after graduating 4 years in agribusiness sa Xavier, kay daghan ko friends and kailang nga nag-ask if gusto ba ko mo take on the opportunity nga makatrabaho sa New Zealand, and that is the dairy industry. And so I said yes, and I took another course for the extra 6 months para lang mahibalo ko sa mga basic sa unsa ang pambuhaton sa dairy farmers sa New Zealand. Alang kanimo, Nick, unsa ba ang kalipay no nga anaa sa farming nga imo magyud ning gikarera ug tan-aw nimo unsa ba ang mga gihimo nimo nga nilampos gyud ka? Makaingon ko nga nagmalampuson ko sa akong journey karon sa dairy industry, pero kabalo pug ko nga naapay hagdan nga pwede pa na ako isaka akong kaugalingon para ma-set pa na ako ang bar higher sa kani nga trabaho. Pero ang nag-remain good nga murag nag-drive sa ako to really achieve and be an achiever in this industry is hard work and being more passionate about the job that I do. Nick, alang sa itong mga kapuso viewers this morning, labi na katong mga gusto sab nga mosulod sa industriya sa agriculture, labi na sa dairy farming. Ano na ba kay mensahe nga mahatag kanila? So para sa itong mga kapuso dara nga gusto gyud nga mubiyahe other countries to pursue their dream of becoming a farmer, ang ako lang itambag sa inyo padayuna kung maugid na ang inyong passion sa inyong buhi. Like anything, bisag unsa pa na nga obstacle nga malabyan ninyo sa inyong kinabuhi, from financials nga problem nga di mo ka-afford
padulong sa kinsay mohatag sa opportunity ninyo sa moatuglay nasod, kana siya tanan will not be a case or will not really bow you down sa kana nga mga situations. Kay if you're just driven to really achieve and really reach your goal, that is the most important thing nga kailangan gid mo. Daghang salamat, Nick, sa imong oras nga gihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko daghan ang na-inspire sa imong storya karong buntaga. Thank you sad Kuya Cyril sa opportunity na inyong gihatag sa ako, GMA Network. Kini ang At Home with GMA Regional TV.